Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni CB kini si Leo Lastimosa gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Uban sa lain natong sugilanon karong hapuna nga atong gitaytulan og sinilas og kasoy. Lahi kayo sinilas og kasoy pero ang ako sugilanon karong hapon moabot ini duha ka naglahi nga mga butang. Una, ang first part sa atong sugilanon, ang sinilas nga part. Dihang ako na-interview si anhing DILG Secretary Jesse Robredo sa usa sa iyang mga lakaw dinhi sa Subo. Dihang gipasidunggan siya sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated sa talagsaon niyang liderato sa siyudad sa Naga dito sa Camarines. O usa siya sa mga resource persons sa forum mahitungod batok sa pangurakot sa gobyerno. Kitambungan to ni kanhi Gobernador Ed Panlilio sa Pampanga o ni kanhi Gobernador Grace Padaka. Silang tuto, mga resource persons, pero of course ang atensyon na muntanan to ang masentro ni Secretary Robredo. Usa siya mag-istorya na mo atol sa akong interview niya o sa media forum nga nisunod. Mao ang iyang chinilas leadership dito sa siyudad sa Naga. Kanang chinilas mo nay tinagalog pero din sa ato sa Subo ato ra man tawag sinilas, pero Tagalog man si Bicolano man si DILG Secretary Jesse Robredo, chinilas leadership ang iya. Ang iyang gibuhat mao nga iyang gikumbinser ang taga Naga City nga ang City Hall abli para nila, nga ang serbisyo sa City Hall para nila, nga ang resources sa City Hall para sa katawhan. O garon pag-illustrate anang accessibility sa government office ngadto sa mga taxpayers, magchinila siya sa iyang opisina. Magchinila siya ngadto siya sa City Hall. Magchinila siya, magkalakaw siya sa siyudad sa Naga. Kung tungod kuno ni ana, iyang nadasig ang katawhan. Na bisag magchinila sila, bisag ng uban magtiniil gani, moadto sa City Hall pag-avail sa mga serbisyo sa atong gobyerno. So kuhi kayo ang iyang chinilas leadership. Niini mga elitista kayo nga mga lagda. Kanang lagda sa Land Transportation Office nga kung di ka magsapatos, di ka makasud o di ka maserbisyuhan sa LTO. Katong lagda sa amot na libkas naman ng lagda sa kanhi executive judge sa RTC. Libkas na ni kanhi RTC Judge Menmen Paredes. Amot gibalik ba nila ron? Nabisan ang magchinilas mahimo makasud diya sa atong Palace of Justice. Amot makasud ba kag magchinilas kadiya sa Kimunda. Kamoy nahiutangan sa itong mga korte din sa Subo. Ang chinilas leadership ni Jesse Robredo imo makitaan sa nagkalilain nga mga hulagway. Wa pa amot naabtan ba siya Facebook sa siya pay mayor sa siyudad sa Naga, pero naa sa Google, imong i-Google ang iyang chinilas leadership ni Jesse Robredo. Daghang kaming mga litrato nga si Jesse Robredo magpurol, magchinilas, mupungko uban sa mga bata o sa ubang mga molupyo sa siyudad sa Naga. So ang chinilas para ni Jesse Robredo nahimong tinubdan sa lideratong humble, lideratong magpaubos uban sa katawhan, lideratong maminaw sa labing kabus sa katawhan bisan mga way sapatos sa mga malupyo sa siyudad sa Naga. And of course, dili lang kutob sa chinilas leadership si Jesse Robredo, doon na siya daghan kay mga innovations, doon na siya konkreto nga mga programa batok sa pangurakot ug labaw sa tanan unsaon pag-deliver ang basic services ngadto sa katawhan sa siyudad sa Naga. Nahimo lang simbolo ang chinilas leadership sa iyang humility, sa iyang brand of service, sa iyang responsiveness ngadto sa panginahanglan, sensitivity ngadto sa kahimtang o panginahanglan sa katawhan. So, sa kaso ni Jesse Robredo, ang chinilas nahimong tinubdan sa gahom. Moto'y nakapahatag niya o gahong pagpukan sa mga politikanhong dinastiya dito sa Naga City. Natiman si Jesse Robredo, sakop o usa ka politikanhong dinastiya. Pero pag umangkon man siya sa gobernador sa Camarines sa pagdaga niya, pero wa siya mo sandig sa makinarya sa politika sa dinastiya sa iyang pamilya. Nihimo si Robredo og iyang kaugalingong dan na nakahimo niyang labing gamhanang politiko sa Bicol region sa iyang panahon. Chinilas leadership
So ang chinilas ni Robredo na himong tinubdan sa dako niyang kadungganan, sa dakong garbo na iyang naangkon, gipasidunggan siya, gihatagan siya pasinugog sa kalibutanon ng mga organisasyon tungod sa talagsaon niyang liderato sa siyudad sa Naga. Sa akong kaso, ang chinilas na himong tinubdan sa kauwawan. Ug mao ni ang part 2 sa atong sugilanon karong hapon nga nag-title na og kasoy. Mao ning chinilas og kasoy ang title sa atong programa karong hapon. Gamay ba kay kong bata dito ko sa Maramag sa Bukidnon. Usa na ka sayong gabi, kana bang dayon ng kilong-kilong, kana bang hapit na gyud ngit-ngit, mas ngit-ngit na kay sa hayag, kana bang inanay ng ilugon jud sa kangit-ngit ang kahayag. Ambot kinserto nakainganyo namo. Grupo mi sa mga 4-5 ka mga bata pareham gipangadaron, ako mga silingan. Sa adlawan pa dugay na kami nagdumot sa punuan sa kasoy. Kanang punuan sa kasoy, nami punuan sa kasoy dito. Kasagaran mo nato ato makaon nga kasoy diri syudad, ang kasoy, ang cashew nuts naman. Dito punuan gyud unya labas gyud nga bunga. Nga haskan lami ini kaon nimo. Nya kanang kasoy ini kahinog na colorful man kay na. So adlawan pa gasige na mig-site sa punuan sa kasoy karon ini ngit-ngit jud manaka jud mi diha, mangaon jud mi kasoy. Yes punuan. Tuod man pagtikyop na Diyos kang ngit-ngit, dili to among punuan sa kasoy, wa gani magsusi sa tag-iya to basta duol na sa among bahay. Dili gud at bang kay sa among bahay pero kana bang maagian man ya way tag-iya, way nagbantay sa kasoy, mahimo ra gid to among sakon. Puro nihatag lamig ang among youth, ang among kalinghod ug ang among panagsabot, mauray among lisensya nga manguha mig kasoy. Panguha dili na mao nga termino, nangawat yun mig kasoy. Tuod man pag kilom-kilom na, wa mo ginabantay. Himingaw man kaayo kay na mura siya dili gyud tungod basbay, nalayo siya sa kabalayan ang punuan sa kasoy. Pero layo ra siya sa dan, antaw-antaw las dan, pero dili ba maklaro nga dunay mangatkat sa kasoy. So katkat naming kami among grupo, nangatkat namis kasoy. Sus, kana din kasoy na manay tagok. Na kung di ka magbantay, mapaslot ang imong wait. Hindi ka o mo kasoy. Has ka paslutan na mo. Sa kasoy, pero purti man lamia. Basta, among gitimanan asa na itong hinog, kaya di naman may kaklaro ka sa hinog. Tangit-ngit naman. Among gitimanan asa itong hinog, basta nga paslot ni. Okay. Amot asa ng tagok o duga ba nas kasoy ang mga naaba dool sa liso, naaba dool sa panit, naaba sa shell, sa kanang naman ay shell ang nuts sa kasoy. Basta nga paslot mi sa pagkaon sa kasoy. Pero lingaw kay mi kay pertimang lamia. Sus, wa na mi kaihap pilat nga minuto dito sa ibabaw sa punuan sa kasoy. Kabantay na lang bitaw doon ni kabaw nga ni inga sa ubos. Uy, may kabaw ni inga sa ubos. So naginitag iya. Sus, ang tag-iyas kasoy, katong tag-iyas kabaw. Iya na bang gihigot ang kabaw dito sa punuan sa kasoy, aron ato na niya dito ipuso ng kabaw sa tibok gabi. Humanatay siya panguma, humanaka niya tingali, naghakot ba siya karumata o sa balsa, maunay gumitan sa mga kabaw dito maramag na itong higayuna. Iyan ang ipapahaway ang kabaw. Maybe itong ipakaon dito doon sa punuan sa kasoy. Basta ang amo lang nabantayan, inga na ang kabaw. Sus, nang lihok ang mga bata baya mi. So nang lihok mi dito nagsaba-saba mis ibabaw. Nitingog bitaw ng tag-iya sa kabaw. Hoy, kinsa na dihang nangawat sa kasoy? Has kuyawan na mo ang tag-iyas kasoy na as ubos napayang kabaw. Unsa mo nang pag-ikyas? Basta nag-ingon na tong mga maldito mo ha. Ingon to ang tag-iyas sa kasoy. Mura bisig nasuko na namo. Nakahibaw siya na adim si babaw. Sus, paghaskal, linayatay na namo. Basta ako, sa akong paningkamot nga di ko mo mahagbong, dito bitaw ko dito ko tugpa sa buko-bukos kabaw. May gani, nagkadailos na ko, so pakusungay sa kabaw, partin din na ganay na mo. Askan, nagkabuwag mig din na ganay, sus, pag-abot na mo, hangos na mintanan, amon bantayan, hala, nakalimtan atong chinilas.
nagtiniil kami nga nagdagan tungkol sa kakuyaw. Manaabdan mis tag-iya sa kasoy. Sus. Wa na, minghoy na kay migdagway. Sus, masakpan na gid tayo nis tag-iya, pero at least wa man kailan tag-iya na to. Ngit-ngit man kayo. Wa man to siya. Wa man ganis na kakita siya now. Wa sa to kakita sa atong now. So ako nagi konsuluhan ko, pero nahibong amo mga ginikanan nung nagtiniil na may papauli. Ipangasabaan mi hain amo sinilas. Amo lang ginan nga sa sobra na mong kiat na. Nahibilin amo sinilas. Amo lang itong pangitaon, ikabuntag. Ang among plano, mamingaw na sa ganyan puno as kasuwa na sa dito, among kuhaon ito mga sinilas. Tuwarang itong mga sinilas na mo sa ilaws puno as kasoy. So, nagdibala mo na. Kanab itong sense of guilt na nasakpan ka, yet ang exhilaration ka na mo kalipay ba nga nakalusot ka. Sakpan tinuod pero nakalusot sa okay ra gid lamig kay kasoy nagapaslot mi kanang kasoy makapaslot tinuna pero dili ba gyud pasok bitaw nga unsa kanabang mura lang na sting ba jutay pero mura pasok gyud mura gyud mahangog jutay ang imong ang imong wait. So dunay telepono as kasoy makapasabot nato kung saon na doon naman kuno nay paagi sa pagkaon nga dili ka mapaslot. Pero usually, dili gina-rekomendar nga mukaon ka og labas ka prutas sa kasoy. I-process na gina ang kasoy. Lutuo na, paugho na, una na siya ibaligya dito sa mga tindahan. So, nakatuog na may anang pagkagabi na nahasol ba kayo mga una-una? Sus, kapait, nasakpan. Ngayon lang, nakalusot. Sus, pagmata na nakusbuntan. Pwerte na masukuha sa akong mama. Ako mama tining, pwerte na sukuha. Siya giunsa man ka na mo pag tudlo. Nganong wa man ka mo tuo na mo. Kangilad sa imong gibuhat. Ko hala. Kung nahibaw mo ni mami tining, siya akong gibuhat. Susagawa sa among bahay, kay kato among bahay sa among grupo, tapat-tapat naman. Dito dako kayo dako pa man kayo mga nataran sa bahay sa una. Dagan maging kaduaan ba? So dito nataran gitapok ang among tanang sinilas. Among tanang sinilas gibugkos niya umurag uway. Nya iyang gi butang dito sa among nataran. So giingnan ang among mga ginikanan maoni ang sinilas sa mga bata nga nangawat sa kung kasoy gabi. Kamoy ilang kung inyo ba rin mga bata ang hilabot sa kung kasoy. Now, of course, akong mama nakaila sa akong sinilas. Kaya siya ba nagpalit sa akong sinilas? Sus, ingon akong mama, kauwaw. Na ang ilang anak mooy usa sa mga nangawat, nasakpan pa yun nga nangawat o kasoy. So, pwerte gina ka-disappoint. Mura ba og na hugno gid siya pag-ayo ba nga anong makabuhat man ko adto sus. Kapila rin tayo pagpangayo, pagkasoy siya. Manghatag man na si kinsa tuyngan sa tagiya sa kasoy. Manghatag man na, pero mangayo mo. Di mo magbut-buot dito guha. Nga di mo mananghin niya. Basta nakapisos niya to. Unya, pagkakita ba na sa akong chinilas basus? Kaya ingon akong nakaipsot ta sa atong pagpangawat, nakaipsot ta sa atong minal dito, nasakpan man daig gihapon. So, wa mi siluti sa tiguang. Amot gibunalan ba sa among mga ginikanan, pero ang labing bugat na silot para nako ang naong sa disappointment sa akong inahan. Amot wa na ko kahinumdum sa reaksyon sa akong amahan, ipahibaw ba sa akong inahan. Pero ang tiguang gud nga tag-iya sa kasoy wa man mo reklamo, wa mo iya lang giingon nga badlungan ang inyong mga bata na di na manghilabot. So, looking back, karon ba nga, kita na sa ihamtong, kamaayong tao no, atong tag-iya sa kasoy. Mahimo rin may latuson. Nagkapuliki, may panganaom, mahimo rin may ipasungay siya kabaw. Mahimo rin may isumbong sa pulis. Aron ang mga pulis, mag-atang na sa ubos. Sa di pa may magkakanaom. Pero wa siya gibuhat. Ang gihimo, gihipos niya among mga chinilas, o gipakita lang sa among mga ginikanan, believing na pinagi sa pagpahibaw sa among mga ginikanan, mas makat-on may og leksyon.
ug mas nakat-on tinuod mi og leksyon. I'm sure dili ako lang sa katong grupo sa mga bata ang nitagam. Di ko mo ingon ninyo nga wa na ko mangawat sa ako pagkabata, pero sa di pa ka maghilabuto na, mahinumdum na ka mga sus, masakpan na sa atong chinilas ini sus, makahibaw na sa atong mga ginikanan ini, kadako na sang disappointment na atong mahatag na to nila. Ang lain ako nakatunan mao ang reaksyon sa akong inahan. Nga lahi sa mga inahan bitaw nga konsentidor nga kapila rin pag-ingon sa akong inahan. Wa man, di man na chinilas sa akong anak. Wa man chinilas din sa akong bata. Kay siya rabi nakailas chinilas. Mahimo na siya munigan. Pero ang akong inahan, ni angkon. Chinilas sa akong bata. Sa di lang noy, ako'y sultis bata. Na dili maayo iyang gibuhat. Iyang giangkon at tubangan sa iyas kasoy. Kausa siyang anak. Ang ikaupat niyang anak kabadlungon, mao'y nangawat og kasoy. Nagkilantag mga ambot. Kano sa man nagsugod ang mga ginikanan nga konsentidor na kayo? Doon mga atraso ang mga bata mo apilahin og dupa. Imbis nga maniguro sa pagbadlong. So, kasulundod sa mo nagingon, action speaks louder. Why daghang sulti ang akong inahan, although yaw-yawan is mamitining, pero wa siya daghang sulti, mas gamhanan ang iyang pag-ila. Ang iyang pag-angkon og responsibilidad. Na iyang anak kasa, kung nga iya kong ipahibaw, nga nahibaw siya sa akong atraso. Kung iyang kipaniguro nga makaton kong leksyon, na di na to nako himuon pag-usap. Sa bahin sa namong mga bata, nga nung man sa may monigar. Although di maganigar kay nahibaw man among mama, pero ikumpara ba sa reaksyon mga bata karon nga may na kay mudag ipsot, may na kay mudag lusot-lusot sa istorya. Anong wa man na namo sa una? Kano sa mga nagsugod nga mga bata, may na kay mulusot-lusot, may na kayo nga mulikay og responsibilidad, may na kay mutabon sa ilang mga atraso. Kay sa una, masakpan gani ka, duko gyud. Doon na pa mo tribunal sa una. Kadaghan ako gisod sa ko. Tungod sa akong mga atraso. Pero angkon juga. Of course, magyaw-yaw ka o magbagulbol ka. Pero angkon juga si Musa. Apa man na sa itong mga bata ron? Kung masapan ang mga bata, di ba sila mangita og lusot? Aron nga, maka-eskapo sa responsibilidad. Kaya mga bata, baya makatuon gikas mga dagko. O tingali ang mga ginikanan wa mag-expect, pero ang mga bata nahibaw sa gibuhat sa ilang mga ginikanan. Kung maro-maro mga marukoy ang mga ginikanan, I'm sure ang mga bata kamausab, muliwat sab, mulusot sab. So munay, hinugnog wa itong kampanya na mo sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa una. Amot kampanya ba ito sa KBP o kampanya ito sa commercial product nga ang buhat sa dagko sundon sa mga bata. Ang buhat, dili sulti. Kaya usahay, may magkita manulti. Pero sukwahi ang atong gibuhat. Og action speaks louder. Ang gibuhat sa mga dagko mo'y sundon sa mga bata. Sumutong dihay usa ka spot adto usa ka plug, usa ka jaywalker. Tabok siya sa daan, yung kakita yung anak na nakatabok siya sa daan. So, marabag, nagkaingon ang bata, ha? Di ba niyong kapanga sa ang paglapas sa mga lagda sa trapiko? Nag-jaywalk lagi ka. Marabag, kapait sa mga ginikanan kung ma-disappointed ang mga bata nila. Pero sa among kaso, ang among mga ginikanan mo'y disappointed namo. Bianisay lang. Nakapangawat ba sa mong kasoy? Nakapangawat ba sa mong mga butang na dili inyo? Nakapanghilabot ba sa mong mga butang sa inyong mga silingan? Anisay lang ta. Sayranay lang ta. Ibutang paling diya sa atong comment box ang inyong kaugalingong susamang kasinatian sa akong dahiaguman. Mauwaw kay ko na mahinumdum at tumaong kasinatian, but at the same time, magpasalamaton kay ko na nakaton ko og leksyon. Nga di na ko makalimtan hangtod karon ang kamapasayloon sa tag-iya sa kasoy o ang responsibilidad sa akong inahan pang angkon
sa atraso sa iyang anak nga nasakpan na nanghilabot o butang nga dili ila, na dili sa pamilya. Mga butang sa silingan. Wa na ko kaila, di na ko kahinumdum kinsa itong mga bata nga akong kuyog ug hinaot na ug ako nakasiguro pareha mi og realization. Ang ilang mga inahan, ang ilang mga ginikanan, wa sa mulalis, giila ang mga chinilas. So nabalik ang mga chinilas pero na markahan ni nga nakahilabot ang mga butang na dili amo. So ang chinilas ni anhing DILG Secretary Jesse Robredo na himong tinubdan sa iyang gahom, pagdugang pa siyang serbisyo o commitment ngadto sa katawhan, ang chinilas sa akong bahin tinubdan sa kawawan. Unsa man sa inyong kaugalingong kasinatian sa inyong mga sinilas? Unsa may labing una ninyo chinilas? Ang akong labing una chinilas ako mahinungdaman Spartan. Ang brand Spartan. Ang chinilas nga una na ako nahibawan katumang chinilas itong labihan kabaratuhon na dali ra kay dili man to dali nga mabitas pero sa atong kakiat magdagadagan ta magsimot tag chinilas mo to dali sa kay mabitas. Yaw-yaw mga ginikanan na kabaga pas chinilas, wag chinilas sa una sa mga bata pata nga manipis. Kasi nga naman sila maguba na gyud, mabitas na gyud kung bisag baga pa kaayo ang guma, ang tumbanan. Muna kasagaran sa mga chinilas sa una, butangan og dili lambo, manapit og straw. Higta na lang og straw o niya butangan og lansang o kanang gamay nga piraso mas kahoy para nga dito sa buslos dili mabitas ba. Kay naputol naman tungod sa grabing kakiat sa mga bata. Ang problema kung hasta ang straw dire sa kilid, adili ang straw, hasta ang kining strap sa chinilas dire sa kilid, mabugto na, adi na gina. Butangan pa na imong straw, magkawil-kawil na siya. Palit na gid ka og bagong chinilas. Unsa inyong kaugalingong kasinatian sa sinilas? Ug unsa inyong kasinatian sa kasoy? Nakaabot ba mo punuan sa kasoy? Nakakatkat ba mo punuan sa kasoy? Nakakatkat yun may nasakpan lang. Sus, doon nagitili sa Ginoo ni Giya na mo ato sa paglayat na ko sa punuan sa kasoy nganong dito man ko tugpa sa buko-buko sa Kabaw. Wa pa ko matugpa buko-buko sa Kabaw, dito ko papunta og bato, perti na kong gisia, perti na ko sa Mara. Pero gihan tes Ginoo kawatan kan dako pero ato katugpa sa buko-buko sa Kabaw. Ug daghan kayong salamat. Yatong atong mga leksyon nga nakatunan sa gagmay patang nga mga bata. Suma sa tubag sa usas mga kandidata sa Miss Universe, make your mistakes while you are young so that you have a whole lifetime to correct them. Wa ta magdasig sa itong mga bata sa pagpakasa, pero hinaot makat-on ta sib. Kita ikaw sib 2 anyos pa man ka, makat-on ka sa imong mga atraso sa gamay pa ka aron tibuok nimong kinabuhi, imong paningkamutan makurian ug di na nimo himuon pag-usap. Nagasalamat sa inyong pakig-uban namo sa laing edisyon sa atong Panahom Dayong Kilom-Kilom o sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon Sinilas o Kasoy. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaabot o pagpaminaw o pagsuporta sa atong mga programa. Malipayong panihapon kanatong tanan. Thank you, CB Girl, for being with us this afternoon.